Oh, pamista lang mong guys. Kiro pilati mayamiya. Pag kaligo lang mo na. Kaligo lang mo da. Duty na si Alan guys. Magmotora siya guys. Nama natin, apel straw, marami. Ah? Straw. Nasa yung box. Ako marami kapon. Ay, nagdanang helmet. Tahu na helmet. Hi guys, may hapon. May udto. Panyudto ta guys. Atong sudan karon ay sinugba nga talong. Daw ginamos. Muna atong sudan karon guys. Sinugba nga talong o ginamos. Di mawala ang kape. Wala po tayo itlog. Diba? Maniudto ta, maniudto. Kami ang kape guys, basta bagutang ligo. Saman min. Bukaon po mo min. Kadali lang min ay, kalami sa kape. Creamy white. This was, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Paniudto ta guys. Bibo ang sentro kay nagsugod na ang kalingawan. Ay kuan karon crossover karon sa basketball o volleyball. Ganina buntag volleyball. Karon sa udto moy ay basketball. Ay akong kuan alaga. So mga ang panyutanan guys. Ito lang sa atong sudan guys. Nagpalit og isa ka kilo nga talong. Nya. Ito ay ilang mga magidala nako. Din ang tulo. Paano ko tulo ka buok? Nagbilin ra ko tulo ka buok. Pangauntan nyo tanan-tanan guys. Tanan-tanan. Bahaw na kung karon ginabuntag. Dami may sinugba nga talong guys.
Dungan akong iring kaon. Namin isip ni halang. Kamang kusila. Duwang takat ng guys. Basta kinlong at pamilit sa kamot. Hi guys, may hapon karon guys maglakaw. Ko magadto ko sa among porok kay atod ko na ning bugas nga para sa dayong isa ra ka kilo ni nga bugas din 30 nga kwarta kay si Jinjin ra man ang kaslon. So isa ra ka kilo nga bugas 30 din nga kwarta. Ang laba ko da ano. Okay. Akong gianam akong labahanon na ni. Usog kay sounds guys sa baryo. Abot diri ang sounds. Kaya nagbasketball league. Uli dito, Ming. Uli. Uli, Ming. Bana po kaming. Aday nagamit sa among tubig. Oh, hagod. Wala na nagagas. Abi na ko nagundang na. Aday nagamit guys. Namisbis sila sa pipino. Kaya hinita naman mo ng namisbis siya. Tanggal gid nilang hose. Pero okay ra. Kaya wala na sa ko nagamit. Sabot-sabot lang god.
Ay guys, magtumin yan tamersila ni ate. Gabi na. Kay dako kani nga problema og di kani masulbad. Ngit-ngit na guys. Sangan di balbalron. Wala. Pabayong kay atay. Oh, kusangin lang mo. Hala, sik. Nya gibilin man ako kung kuan dito. Imong Nadya tanan imong kuan? Tura sa bag ng katong green. hapit na may makabot lang ni ate guys. Magpakuan din sa among kuan. Magpa-sit up kaya nag-verify ang tax. Nating send na ugma basig di makasulod. Sayang ba? Nang maadto mi ng Mercy. Pero yan Mercy wala dala nimo ang kwante tiyain. Kalima ko tiguang. Namo lagi. Ngit-ngit na gid guys. Hala. Anong gikan si Daniela? Ito. Nanamira ni ate guys. Hala. Yan. Hala ka. Naman si Mio di ay. Nagpupo si Mio. Ikaw, wasag ka nagdumdum kina natin mong kuan. Muli din namang panihapon guys. Ay, bakit mo yan? Hindi naman. Ready na. Ay, rin. Padong na may pauli guys. So, na-solve naman namang problema. So, So, salamat sa kuan. Salamat sa kuan kana ang sa Lord kay nadumduman. Kay wala na dumduman, mo lagi. nga Maugyod kay. nga. Wasagid ko nagwagi kay ko'y alamag sad nga. Ag-update ba di ay? Munang, pag iyong lagi nililin kagahapon nga, gi-update na ni ate ang imo nang kung wala pa man na mo to nag-agbat mi ni ate dito. Loading man po akong cellphone, di man po na pakasulod ang signal dito. Nakaganina, pag humanagin ako katod sa dayong, ikaw alakos ko tila mama kay kuan. Ako na bagid gitawagan ng si Rilona nga ipahatod lang si Mimi dito. Do si Rilona ni Doy-Doy. Kaya bim na ako di maguli si Alan. Kay may gani kay nakadumdum sa ko naglapos ko sa sentro. Okay, ug wala din nagnanga kag gid noon. Daw may mas maay na lang gid sad nga nag-uli ko diretso dinhi. Kaya nagtuusag ko nga wa pa ka nakapangas. Kay kung wala ko nagkuan dinhi na malimot ko nya wasa ka nakato dito lang ni mama na. Mo lagi. Ko kay diri na ko nakahuna-huna nga pag edit-edit na nako ba. Ako lahi maguko guys kay ngano. Kung nakoy problema before ko magkuan pag naa ko diri labi na agka-relax na kung kuan dili na ko sa wala na ko sa lakaw agka-relax na kung utok. Huna-huna na dayon ko kung unsay mga kuan update mga ingana. Mo lagi. Mao to ang nga nakahuna-una ko ikuhala. Ari diri na mo to nag-chat ko nga ari diri kay update sa kuan karon. Na timingan pud kay na si Auntie Mercy naguli na sa si Auntie Mercy na nauban niya si kuan. Di sa ko nakapahibaw sa ni Auntie Mercy. Apil ka angging wala pud gihapon. Abot ka maring inday kay gitsatan to nako ambot kag okay na ba ka. Kay kang liling kagahapon na okay na. Og salamat kayo nga na okay na kay maka-abot among sweldo ugma. Kay agad taglitson na ba na si Utik. Hoy, kadako ba gikisalitson ah. Duha makakabok-alan nimo glitsonon. Oh, pamista lang mong guys. Kiro pilati Miami ah. Pag kaligo lang mo na. Kaligo lang mo daan. Joke lang ha. Ayom-ayom ra gud ta guys kung unsay maayom-ayom nato. Mo lagi. Pero kung tama na gid diha na wala man tayo mahimo kung kuan. Mao gyud. Tama na diha ang atong preparasyon. Kaya di man ingon nga bungga jud ang atong pagpreparar. Ang atong pagkuan preparar isip ra mo jud na kuan pahinungod sa patron diri sa among barangay. Nya kay moving on pa man ang atong kuan mga kanang kagrasya-grasyahan. So as temporary lang bitaw naa sa tay ayong-ayong. Oh, dili sad mapas mo ang maganha.
Pero ug mahutdan na nawagit na tay may mo mao nang dali lang jud mo. Pagingon natin pa nyo to, paniod to na yun. Ting paniudto sa kadlawanan puhon. Og salamat kayo, te. Sige, Kay kay nasol- Nasolba nga mong dako kay nga problema unta. Dako kay nga problema. Ali na miya aguban ka. Hanggang salamat guys. Nahuman gid ang among kuan problema. Salamat kay nati Mayamiya. Siya ra man gid among kaduulan, o mangilain among ka sampit guys. So daghang kay among dako kay akong pagpasalamat ni Ate Mayamiya guys. So magpauli nami kay alas 8 na sa gabi O wakwakaw na gid mi nang Mercedani karon kay gibiyaan namin ni Alan. Gibiyaan namin ni Alan guys kay di pa sabi magsakay dito papangas kay na magkamang-kamang man gini sa Mercy ba? Agi ni. Agi rami. Nahuman na among problema. Adi ni. Agi na mo isa. Mamita ko ha. Ali. Kamigo lang daan. Ali. Amo sakay sa kate kung pasakyon gani Alan paingon na to papangas. Nabitaw to kay isa nga nakasakay ko sus Ginoo ko mura gid sa hila pa kung tinain na ng ano Pangat. patugbong. Hindi sabit. Hindi pananggap. Di mo sagat ang break mo. Ay asa gid papangas te. Pagabot na to nga ay nagambak lagi ko. Kato man sad nga motor yang gidalakan doy-doy. Hayag bro. Hayag na ni kay nay solar. Uy! Nasa magati nahubog ka? Sa phone magikas kamera ti. Ay pagpila. Sa phone. Tabi po. Tulak. Hindi ko nang Layo ra kay te. Nahay ebidensya te. Layo ra kayo. Ay pagpila. Lain na to. Iwan. I-slow mo ko to. Ayan. Pangat sa daan. I-slow mo ko to. Hindi mo na i-thumbnail ba? Nawagin sa Mercedes. Kabalog lakaw dalan di. Ay gabi. Sa gabi. Kabalog lakaw ngit-ngit. Kuning agianan niya ti Miya dani guys kung gabi. Magabi ay adlaw gabi gid. Oh, anak. Kadlug kay dani oy. Nalug kay dani ko ana. Anto man ah. Because dari DJ. Ha? Nagabot na mi guys, ni kan lati Mayamiya. So nasolba nga mong problema. Dahang kayong salamat pati Mayamiya. Ug dahang kayong salamat sa inyong tanan guys nga naagapon mo nagsubaybay sa mga video. Dahang kayong salamat. O sa tanan-tanan. Dahang kayong salamat sa inyo. O sa mga silent viewer, sa mga solid supporter, sa mga subscriber, hanggang salamat. Hanggang dito lang video ko guys. Sa akin magpaalam na. Bye bye. Love you all guys.